Grabe sad niya magibalhinan eh. Layo man kay sa kabahasnan. Malit ako sa akong ujitihanan ni ba. O siya mamasahiro diri ah. Gigi! Mon? Gigi! Bago na pulagin ang motor nimo. Katong isa na ako ka motor. Gimbargo naman to. Bago na sa ning ripo. Gikuha na ako. Oh, anong 155 naman eh. Ito katukuan, 110 raman to. Ay kusog-kusog na ni mo dagan eh. Pero wala damha. Nakita jud ta diri ah. Basin testin ni tingali ta. Ay, asa man ka? Padung na ko sa akong jutihanan. Ah, tara. Ihat ka. Ito pa nimo? Oh. Sakay. Oh. Ito silwit. Ah, sige. Nawasay mo na sa side mirror. Oh, sige kabalo na ko ana eh. O, diba? Walay pagbago. Wapa gyapon kay ka. Bulero. Pero in fairness, hindi na kayo mo side mirror ba? Pero, kulang lang isa. Aw lagi kay natumba man gunigikan ba nya mong naputo lang isa. Pero tara, yato na tika. Sige. Bilib jud kay ko sa imo ba? Wa jud ma mag-abot ta gyapon ta diri ah. Basig mo na ginatawag nila nga tadhana. Tadhana. Diba na bi ako sa imo nga bisag asa ka mo adto, posible ko maabot dito mamasahero. Na masahero ramang ko. Ya wala damha. Nakakita ko sa imo. Tara. Time sa. Okay ra ni motor? Mandar pa ni? Break time sa ha. Kana murag Asa? bagong ripo pamangguni murag kinahanglan jud ni tulak. Tulak? Okay, bagong ay pamangguni. Wa pa na kondisyon ba? Kinahanglan jud siya tulak. Ha, tulak na lang ha. Disgrasya na pero nagrasya pa. Buang jud ka ba? Okay ra ka, Ji? Kira ko ikaw okay ra ka? Okay ra ko nakusog ra ni magtulak ba? Bit ako ginahinay lang. Kusugi ka magtulak. Hinay ra magita pag-anan ako. Tara. Sa man ni Ron. Wag yapon to. Tulak gyapon ko. Tulak yapon. Tara, mabainit sa ta. Kaya pinita na diyaw. Adha.
mamainit sa ta. Murag igo rabi ani pang gasolina akong kwarta dire da. Pero sige na lang. Duha ka sikwati, duha ka bingkad, duha pud ka puto, o duha pud ka suman. Wala lang sa lamisa, wala tarang ko dito ha. Buang yung kay G ba? Di yun na malikayan. Pero may yun na mabantayan na. Basta, gwapahan na yun mo ba? Ambot ni mo mo, wala ka lang naibal ang banat. Pero lang pe ato ba? Kumusta naman ka nga makakahuman og eskwela? G, naibing ka G. Oh. Pila mo dire ya. Ako ra. Muhan, ako na. Idugang na ni Gio. Ayun na, ako na. Time sa G. Tistingan sa natog pandara. Tingin daw. Hoy mate, unsa na naguban? Diri lang sakay. Sige na kay maliit na ka ba? Ha? Sa imura ko sakay. Pero saon taman di naman mandar. Sakay na lang sa iya ha.